Guys, dari kapajas nga grabing dake akadyo bujag. Sikwa lami ini sa butangan miswa. Tara guys ya, mabulo nga mong nakuha. Ni ani guys na. Sus Ginoo. Ano naman na. Nami mo dyan yung ganahan. Adjong buntag na tantanan guys, mamahaw taninjo. Di ami sinangag dia. Nagsangag ko gani hagamay guys, kay diha may bahaw na mo, hangi sangag sa ibutangan nag-itlog, og diha pay kaning hangi hiwa-hiwa kanang spam. Kay nagluto mo kog spam og itlog pang sedaan pamahaw, ug sedaan pud sa mga kuyas para paniudto. Mahaw guys, una ka hurot ag spam kay lamang gibawon, ya. Nas lambaw na sa mga kuyas. Ang krama sinangag among pagbahaw man ni gabi hangi sangag karon di masayang ba. Bisa nga gabi agbahaw. Nahaw. Malamig lagi dito. Malakas sinangagman. Guys no. Maghatay day merong kim-kim guys. Inaghuman namang pamahaw. Injay inaghuman mo to Miss Mayor's office. Kay mag-DTR na pod miss amang trabaho sa reforestation. Madula man yung tao makaswildo na may dani puhon guys. Kaluyas Ginoo. DTR naming upat guys. Kami mang upat dani nag dengan ugoan. Trabaho. Salamat ka sa mayor kay izaming gi papel dani nga kuan ba programa. So dari guys mag DTR mi kay puhon kaluyas Ginoo maka sweldo ra kapalitag isda sa bunon puhon. Guys man amig DTR. Dada naman sa eskwelahan ni Kim Kim kaya man nagisundos Kim Kim. Wa pa man sila manggawas. Ya kay may daghan kasong mabulo kani nga ni bitaw guys. Kailan mo mabulo? Kanina. Ay ba? Kailan mo dana kana na mabulo. Mo na mabulo. Ano? Mabulo. Isa nakailag mabulo di. Humot ra ba dito siya guys. Sa karang daghana man kasug hinog dara nga tagak di ah. Lagi tigom nila. Ha? Ngar daghana kasug na. Isa nakaila daning mabulo. Kaya nga ko sa gida to. Hindi ako na regoan. Ha? Isa. Dili isa. Tuluho na guys. Tulo. Hindi gahi pa man. Tulo ka buok. Lami magana siya guys. Hinamdum ko sa una. Lami arba dyan ni. Manja guys, saan yung limpiyuhan. Ang ikus-kusa na sagbot. Baka mga wani isang balhibo. Ay nga ni isang pormas ng punuan. Ay na. Nga ni isang punuan. Ay nga na isang bunga. Naghanak adyo. Umana siya mabulo. Kasi nakailang mabulo diha. Kanina, wako kay bago say tawag na sa lugar. Basta daris amas buhol. Mabulo amang tawag. Darapas Alicia. Naghanag hinog to ah. Wow, hinog pa inzo oh. Kana hinog na siya. Kana ilhan isang color. Hinog na. So, unay nga nila guys. Mga un man sa inmidanhi. Manguha miss. So, dani pa ko nag-eskwela elementary. Ano man sa inmidanhi. Manguha mamuwak. Naghanag bunga. Jadi may daghang puwak. Dakog tulo ka bukay hangkan sa pakan ang siliya. Lami man na siya. Guys, nagkuha ko kuan. Yan. Dakog upat ka buok. Kaya naghana man ka doon itong hinog. So, nga na sa paglimpyo guys. Ay, kabaw kang ugan. Yan sa paglimpyo na. Sa una, manguha mida na amang bagiran din eh. Pero mawa na izahang kani izahang kuan. Izahang dapaw. Dapaw man yung brown. Kana na. Izahang man ang dapaw. Sumalay na siya sa color. O mabagnas na tos. Sagbot. Pink na siya. Ibagnas ni si maadyo dari sagbot guys. Karong mga wa ni izahang mga balhibo. Kay kanay manggad izahang balhibo kanang color brown. Kataw na siya. Dapaw na siya nga kuana na namilit sa kanang naay mabulo. So kana siya lamin na siya ug matangtang na nang kanang balhibo ni diyan sa jang panit color pink na siya na umawa na ng brown. So mo ti mailhan guys nga hinog na siya kanang mapink na gizahang pakpak. Nja sa una nakahinamdum jud ko na sa una guys kanang mabuluha. Grabe nagajud nang dugaja ka adyo kay ning grade 1 na lamang ko diha ni eskwela kog elementary. Hanto ni graduate njagahang karon na minje na ko nagihapon siya si Kuya Gail na nag-eskwela la Kuya Kinkin hantod karon na nang Iliya. Naagihapon ang mabulo guys. Grabe ka ni mabuluha kadyo ka. Grabing liguna din na siyang prutasa. So dana sa lugar guys, unsay tawag dani ninjo kay daris amo mabulo may among tawag daris Alicia.
So nga naan si Jana guys, manguha mi ama si jang ibagnes na nas mga sagbot kay aron mga tangtang ng isang mga dapaw. Kay ug di na nimo sa kuan kay dapaw man kateu man pud na si jang kuan na moram pud na si jang aninipay. So mo na si jang hagi bagned ug maadyo kay aron inigkaon ba pero pakpakan gud pa na siya guys. Pakpakan ang kutsilyo ako anan. Mas lami man gud pud og way balhibo karong hinlo ba. Ingan na isang porma guys ug di pa mabagnes. Kuan pa daghan pagbalhibo katong color brown pa siya. So dari man may naghuwat ni Kim lampad sang ibagnes kay arong ni may magdaog ka ng dapaw. Dat kuan na pakpain nag-abot naman sa bay guys aman ni sang apakpakan sa tengah-tengaon. So makakuan na mo sa guys inig kuan na mo dana uli makaon ko kay gimingaw kasi kuda ni guys. Honestly buhaton guys ang kuan ni sa mga dapaw atong ibagnes dari sagbot. Dera ko binagnesan niya. Mun makita ang pakit-on. Pero na mo ingani ug mahinog na bagnes dito sagbot. Hey, hello, friends. Friends Kyle. Aman si Kuan, si Sira. Saira. Zaira o Victoria. Oh, aman si Saira. Kaya sa guys ro makita nato ang isang kuan sa mga waag kanay isang dapaw man ni kanina. Puro man si Zag. Kuan, katong arang katong Si Sira, ila ka Sira. Sira. Lipay. Ila ka Sira. Ginay lang ang gazet. Basta kay bagnas din ka sila ka. Kuha na ng mga dapaw maingan na sa color pink. Kumot. Kasi kapag abal kayo may bahuan. Kana, pra? Kasi ako kahumutan mo. Oh, si Haribol. Wow guys, arang kasi kaabtik kong matas Gabriel. Kita si Jagi sa kabukbungas mangga to ah. Kita mo na bugtong. Napa day bunga rong mga mangga no uban. Pero kada sa bugtong na lang siguro na or napa nay kauban dan na di wala man makiti. Dira siguro na kay isa ra oy napa nay uban diha. Jay kapajas guys, grabe gazeng dagke aka zubuyag na. Susi. Kapajasan ni. Nag-abuzag uy. Uy, kapajas is. Hala, dagke aka zu uy. Na. Aka kapajas guys. Kapajas is real. Grabe gazeng dagke kapajasa. Kini mo lami paliwaton kay grabe dagke murag giant. Giant. Na. Dagge ka zubuzag katopod to dagge siya. Grabe sa yung tumba no. Kimi, halarang baga akazug dagem. Pero mato sa may karadza ila nung aloy guys kay balik mis kapadas nga dake. Ay bata. God bless. Yan na naman kita. Okay ra. Ha? Kilang? Kilang. Mula ko sa mi guys, mato sa mis. Puditso sa mi ato sa mi ila nung aloy. Para pilin kinay motor. Dapin kinay motor, Miss Ma'am. Guys, padung mi dari ilas nung aloy. Katong bitong nay kapadas nga dake kaadyo magulaman taon ug naroy tao. Palit man pud minizag suka nga tuba. Kanang white tengeg ba? Magulaman taog naroy tao guys. Karo makapalit mi dadto. Lami man gud si sa kuanon. Gamiton tong suka nga tuba ba nga white tengeg. Mangga tamos tara mo kay mga itara mo. Magkuwang ka. Bata pa mo. 47. 47. Ada di bata pa. Kinsa man nila pa? Ha? Kinsa? Kaila. Lugok. Ah, Kamanghuran. Tuwa ko sila gaban pudyo. Pilar. Na may magtrabaho sa una. Sintro nagaban ninyo? Oh, at may eskwelahan. Timing ka jo guys kay diag mga kaigagawan ni tatay. Sa dari sila nananda dahil sila hang mga kabahinanan kuno. Sa dias nung aloy timing pud nga naa guys. So nagkita-kita. So gani kay nas nung aloy. Palit mi og suka nga tuba. Den. Diyan na mi dari nanong aloy. Bisa ka kaplaga? Ha? Ka kaplag. Yung training mo din natin. Kung ano sa balyon pe. Saman guard. Kan ka balis. Niku. Ito di ka magard. Kinahanglan dito, magana ko. Apply gab. Di bayar ka balis Niku. Guard. Kay ako pa bodyguard. Pila man ninong? Suka. Daan jowa na napud. May nga napagwa. Guys, ako ra. Ako ra aron di ka mahaga. Dani ra ka. Ako ra lagi. Asa nang private. Pala ka pa ko apa. La pa nagkapados guys. So, itong nung aloy.
Ito na guys, agarang dako ang kapajas ng aloy ito ah. Bujag kaazo kinadagkaan. Naghinog. Kaazo hinog. Hi guys. Wow, dako kaazo. Ngon. Hindi. Dali na. Na, aling ziza. Karena kaya kaazo. Dali na ba? Kaya ka mangkuhan sa Daga ko loto. ha? Daga ko loto. Hala, kinsay nang hatag dihag lumiro ta guys nung aloy be. Di man kadto sa mudawat guys, bawo nung aloy. Ay da. Kraping. Ang nakakazo kapadas ng aloy eh. Di ara gajag hanggi ka ikagan gahapon. To kung nabalatuhan ko. Kadugajang surong Gabriel nakakita na magbulawan, wa na mo dato na gajud mo dana. Silver. Dugmok mo. Ana guys, paguin na nung kay atang ipang baligsa. Bulawan. Na maragi nagkubkub na sa kan. Lagi ko nang bulawan ako. Asa ba? Lamat ka azo. Pohon guys, inigbalik na mo nami daden para ninong aloy. Kaya wa man gadyo sa mudawat guys sa bayad na mus kapadas ug sa suka. So mo gadyo ni si guys kada mo arimi ba sa mo kuan mi mo palit unta mi ni jag suka ug unsa pa imong paliton di gadyo na sa mudawat sa una pa gadyo na si guys sa katong dari pa jud mi nagpedje. Di na miss bye guys. Dari may suka nga tuba. Di man jud mo dawat og bayad sinong aloy bawo ano na si Jadi ang kapajas guys dia. Arang kada ke kaajo dia na gadyo kapajas guys dia. Salamat kaajo no aloy. Balik mi dato pohon guys. Ang handad ini ja kape. Nga kape pan. Kay arong di na makabalibad. So kwarta imong iduno, di man sa mo dawat. Dad anatag kape. Misno. Yan na kaajo buyag. Thank you Lord. Thank you Lord. Salamat ka sa naghatag dani ng aloy. Pati suka di dyan na sa mga pabayan guys. Dada pag amang kare. Mabulo de guys. Mut si Papa Gabriel kay bahuan nagako kay humutan. Kanina lami magud siya. Mut kaadyo. Mut siya guys. Dalahan ko. Asang isud sa repring kapajas guys. Humok naman good. Ha? Marang, butangan og space dito. Ha? Kanan ata. Kanan ako na mo is Papa Gabriel guys. Bisa sang isod sa rep kay lami ni ka nagbugnaw. Guys, dara kapajas nga grabing dako kaajo bujag. Thank you kaajo. Salamat sa naghatag dani so mga antanin jo guys o kapajas. Ana ni nga hiwaon. Perting dako bujag. Mga 1 kilo siguro ni pa no. Or 2 kilo. Adwa siguro na kilo guys, ganun laki aja na bujang. Dadapod ag sikwa, nasinik mo ini Papa Gabriel. Ya. Sikwa lami ini sa butangan ug miswa. Lami guys. So, mga antaron guys kaning hiwain. So guys, ahon na ning abot uning kapajas. Okay. Abot guys kay lami na jadi ka unong kapajas. Kita tinawag tamis ko dyan. Hoy, kadako kaajo. Salamat ka sa tag-ija dani. Thank you kaajo. Thank you. Yana. Uy, dang ikit na ako sila. Nakayilo kaajo. Sabi. Ang sa ta. Mo ring dako, ring isa. Bitaw guys, ato sang tengah-tengah uloy. Ang mga kabataan atong pambinlan. Okay. Di ana guys, kaon ta kapajas. Arang nagliso uy. Kung gusto mong paliwat og ingani guys nga kapajas, kanang liso nga lenek mo na si Jay atang itanom. Kay ug kanang liso nga kanang bitaw ngani, kaning lenek mo na si Jay baji. Mo na si Jay girling kaning lenek kanina. Ang item. Kaning lenek si Jay nga black. Mo na si Jay mabuhi ani guys pero kanang may baji kanang ha may baji mabuhi malitan na laki so mo kuno ni baji ingis Papa Gabriel bali ay pero ingani gani guys kanang bitong ko lagi sa color kanang pusawon adi ni siya mabuhi na sa pero na bayot bayot mga guys grabing lami sa grabing nakaabot jag so guys buyag makapaliwat ang patada ni dag. Ano kita mo gilain? Oh, ali ara na. Gamay ra lagi sa mga lunot no.
Gamay ra leuneut. So nga ni day guys, kung gusto mo paliwat og kanang mga kapajas, kanang mga leuneut nga liso, mao na si tigumon, kanang mga hanap ang salibay na ninyo. Bitaw. Anta. Ang gito nga guys kay grabe ra naka ah. Nga everyone. Mia uy. Promise. No. Mikado. Kami si De. Tamis na yun. Kagak sayang. Kata guys. Yung kuy kaso. Kami din. Gapon guys, alam naghihangad-hangad dato kay matag-iwa man diha tag-ija. Gaya ni balik mi kay ang paliton. May palit pag suka, nga kay sinong aloy kay di man dyan sa mudawat o bazad, maikag laman na kita. Sunod naman itong dadan sa kapi. Yung kapi ba? Yung aloy ba? Korta. Mga tayo itong tatay. Kini. This is papaya. Mga kayong ipon? Mga manay mo ipon? Miyaw eh. Hindi tatubulin. Hindi tambaw sa mga tabulin. Yes no? Tambaw sa mga tabulin kapadjas. Sama din. Butan guys ito song aloy guys. Nasa una po na beres kong kuya Gail, di ba pa? Ang paabot na no. Hindi pa kang itagaagkuan. Kung nagtrabaho ka dito sa basak pa no. Daro ka? Tagaas pa pagabal ni dyan uguan, panglugang sa amang tinigong para sa pagpanganak. Magabilib ko nung aloy. A few moments later. Tara guys, mabulong nga among nakuha. Ganiha. Ana nga pautan. Kaya na ko hininluan ganina na nga ni sa purma, basta malimpyo na pink na siya color. Pero kung napasa siya daghang balhibo, kaning dapaw. Nga ni pa siya. Maulan siya sa ano sa pautan, kaya magkakaon mo kapil. Kinsa itong mga nakakaon naging nga ni, hands up ng inyong mga tiil. Hands up ng tiil. Yan na rin siya. Kaya sa unang kami, kaya di naman ang mga kutsilyo. Yan na siya, upakan. Upakan na sa maadyo, kaya erong. Dahi pa din na. Di mahumok na. Lain na puti o gatong palutungon siya. Hindi siya kamuti. Lain na palutong. O palutungon siya, yawan ay lami. Kuan. Dali, Lucy. Lami ani guys na. Sus Ginoo. Lami ni, murag apple guys. Kita gihot-gihot tanan ha. Murag apple. Ano yung kasino daw, na? Murag apple guys. Oh, manay mabulo. Fruit. Bulok. Ngaan. Kung na yung mabulok. Nami mo dyan yung ganahan. Hanta. Sumakas na ka eh. Kasi napagaling nag-upload para iligan pa rin mo. Gingging. Bebe, lami. Hi, kalami, ay. Ay, humuta eh. Nami on. Naanad, banggol may nagkaan pa. Kamukha mo naanad. Lami man. Sama mo. Nami yan. Akala mo ko dahil sa kapurton. Di. Mansanas. Yummy. Uy, malami panis mansanas.